Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, nagkatigom kita karon sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Sinugdanan kini sa kaluwasan sa kalibutan, kaluwasan sa tanang katawhan. Ang ato usab nga mga pamisa nga diri sa altar, ato sa ning ituboy ngadto sa Ginoo, uban sa atong mainitong pagampo nga pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, masumpo na unta kining pandemic nga dili na unta kini mopadayon sa pagsabwag bisag maulang ni iyang birthday gift sa kalibutan. Unya ato sang iyampo ang atong mga benefactors o donors na mainiton o manggihatagon kaayong mitabang nato dinhi sa paghuman ining ato mga proyekto sa simbahan nga nagpadayon pa hangtod karon. Tagaan unta sila sa Ginoo, pinaagis mahal nga Birhen sa ila usab nga gipangandoy sa kinabuhi karon. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Ihatag sa imong mga alagad na ngamuyo kami Ginoo ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal nga Birhen, magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw, maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo, kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Hoda, anaa magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan, sukad pagayod sa kakaraanan. Busa, itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod ng mga anak na ang babayeng nagbati. Unya, ang tanan niyang kadugo, nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasud. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan. Ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadyaa ang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Paawita ako may tungod sa Ginoo, siya maayo gayud kanako. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao, busa naglaro siya sa pagpakigulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagkatao ni Maria,
nahimong mabulokon ang history sa kinabuhi sa tao tungod kay nagsugod naman ang dalan padulong sa kaluwasan. Murabag kanabitang naa kay imong lugar sa tabla niya wa pagi karsada didto niya pag-approve gyud sa municipal government nga karsadahan na inig sugod palas mga bulldozer o arangkada bisag dinhi pa si yate nag-arangkada ang tabla nakaingonak kani padung naginis ato. Karon pagkatao pa lang ni Maria awa na namakpak na mga anghel dito sa langit sa kani luwas na ning mga buangon nga mga tao. Ana kaluwasan na mao na nga si Maria dunay dako kayong misyon. Nya unsa may iyang misyon nga matod pa sa tong ebanghelyo aron mahimo nga mataw ang Emmanuel. Unsa man ang Emmanuel? Diyos, Ang Dios uban kanato. Aron mo uban kanato ang Ginoo. Karon sa inyong paminaw uban ba nato ang Ginoo? Hinay kay mong tingog. Uban ba nato o wa? Pwede na ta mga matay tanan karon? Pwede. Oo, kana kay uban ko na tong Ginoo, di pwede na ta mga matay. Sa nagrosaryo bitaw taganiha nga biblical, first time man to nato dinhi sa akong panahon nga nagrosaryo tag biblical nya na timing pagyud karon nga misteryo sa kasakit. Ambot og kamo na malandong ba mo basta ako diri na malandong ko sa kada misteryo ba nakuyog gid si Maria sa kinabuhi ni Hesus labi na gyud sa kasakit hangtod gyud sa tiilan sa cross. Nya siya pagyoy katapusang ni kugos ni Hesus. So ang iyang pagkatao dinis kalibutan ni Maria, ang iyang pagkatao nahimo gyud nga pagkatao sa Ginoo. Unya sa dihang nitubo na siya si Maria, wa gani mataw ang Ginoo pinaagi sa pagpanganak niya. Kuyog gyud si Maria sa Ginoo. Portig yung kuyugan niya. Gani, namabdo siya tungod sa Ginoo. Di man ini ha? Namabdo siya tungod sa Ginoo. Kamuron din hing nanambong nga nakapanganak na, namabdos ba mo tungod sa Ginoo? Daghan ra kay rong kay lagi. Tungod lagi anang batasan ba nga di gyud makigkuyog og Ginoo. Kana bang batasan nato nga dili bitaw liwat ni Maria nga makigkuyog og Ginoo? Tanawa, nangamabdos dili tungod sa Ginoo. Nangamabdos dito sa Hagonoyan, dito sa mga loyos lubi, dito sa mga manggahan. Ang uban ato pas minteryohan kay mingaw. Sa gaon sa mo dihan sa galubong, isa sa gilubong buhi. So mao nang kuan ba kana bitang ikuyog gyud natong Ginoo aron nga bisag unsay mahitabo kuyog ang Ginoo sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos kuyog yung Ginoo. Nakaron giunsa man ni Maria aron makuyog gid niyang Ginoo kanunay. Sa dihang nakamatngo na siyang buot, ang una gid niyang gikomit mao ang iyang virginity, purity, ulay, babaeng ulay, virgin. Kamo, nagtubo mo, naa ba mo anang hunahuna? Laki o babae? Ako yung i-preserve ang akong virginity. Lain mo kayo magtinanawan ako. Ilahos na lang ang atong reverend. Ibaw ko sa inyong hunahuna. Kana, pila na laron kabuok sa kalibutan ang naghunahuna na nga matuman unta ang planos Ginoo nga ako magpabiling ulay. Duha biya nakabuk virginity na ay moral virginity na asay physical virginity. Ug dili man makaya ang physical kay nagunob na ang kalibutan.
balik ngadtos moral virginity. Restore your spiritual purity. Unay kinahanglan karon. Pero nindot yun nga magkuyog gid ang duha. Di ba? Ikaduha, ipuy-an ni Maria ang pagkasulugoon. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kamo karon sa atong pagsimba, sa atong pagpanginabuhi, naa ba sa imong hunahuna nga sulugoon kas Ginoo? Sige, tubag. O sulugo. Hinaot unta sa inyong balay, kinsa may manugo, ang Ginoo o kamo? Kanang nanugo, mga demonyo na o mga demonya. Kanang magpasugo, liwat na ni Maria. Una, igabot ro ninyo sa inyo, ay nagid mo panugo. Kinahanglang maliwat nagid mo ni Maria. Nikakita ninyo sa inyong bana, sige nalaghapyod sa manok, ingka ako ning alagaran kay sulugoon ko sa Ginoo. Alagaran nimo siya. Di ragid nimo siya ingon, hunong ako na hapyod-hapyod ni budas manok. Bahala na lang ang manok sinaw kay balhibo, ikaw luspad na kayo. Kay wa na jud ka hapyura sa imong bana. Ayaw reklamo. Ano? Sulugoon ka sa Ginoo. Nya inyong mga anak, mga tapulan kayo. Sige lang katog. Pukawonon pa, inigpukaw nimo, mumata niya, muligid spikas. Hagok na sad. Ayaw na lagpog sa pamata. Alagari na lang na Lord, sulugoon gyud ko nimo, mag-alagad aning dili gustong mubangon. Nya sa gusto sa nimong pakatulgon, di gyud mga tug kay mga abot gyud kaadlawon, sige gid anang cellphone. Ayaw na lang sa pakatulga. Ina Lord, imo gyud kong paalagaron aning mga taong murag mga ungo, mga wakwak sa kagabhion nga di man matuog og tingit-ngit, matuog man og tingadlaw sa man ni sila, mga kabog ni sila, mga bat ni nga nagdag COVID sa kalibutan. Pero alagari lang gyapon, di ba? Unyaron ko nang imong silingan, porti kalibakira nganha nimo sige ang kagdaot, alagaran dili. Alagari gihapon hangtod ka ilang patyon. Alagari. Og mao na si Maria, alagad gid siya. Sulugoon niya ang ikatulo niyang gikomit ni Maria, ang iyang gikomit nga ikatulo nga magpakamatay ko nga ulay og alagad, virgin and humble servant hangtod sa kamatayon. Ayaw pagbutang og limit kay kitagod sa atong pag-alagad na may limit. Kutobra dinhi kani sobra na ni. Ayaw hangtod Dios kamatayon. Wa agani ka mamatay, ayaw usag undang og alagad, inig kamatay hunong nag-alagad. Ana. Kung mo alagad ka sa imong ugangan nga mga buangon kay tanan, sigig daot nimo, umagad ka, ayaw gireklamo, alagari na. Nya ing nagyud hangtod Dios kamatayon. Kung ang imong bana siging pangabit, sugarol pa kayo, sige pag-inom, mangulata pag inimong panagsa, alagari hangtod ka mamatay ka kanib, patay gini. Pero dili ikay mo patay, magpakamatay ka. Tanawa, di ba? Dalian ni mo mamatay lagi. Pero mamatay ka nga ulay o balaan. Kaya nga naman, kuyog nimo ang Ginoo kay si Kristo sa gikan sa pagkatao hangtod pagkamatay nahimo gid siyang pure and servant. Mo nang gitawag nato siya og the servant leader, the good shepherd. Kuyog si Maria diha. Mo na karon sa adlaw ni Maria ato siyang pasalamatan ang mga ginagmayng grasya nga atong nadawat o dinagkong grasya ihalad nato sa iyang simbahan. Kay ang simbahan karon mausad ang nagpabilin nga simbolo sa presensya ni Maria, ni Jesus ug sa Ginoo. Bahala na lang kaming mga pari o kining ang parionon, mga yawanon usahay. Huna-hunaa kanunay nga ang simbahan, ang Catholic Church nagpabilin nga pure, holy, and servant to the people until the end of time. Mao kana ang simbahan. Mao na kita anhita magsigig renew sa simbahan. Kay ang simbahan gadagan siya nga balaan, unya pure, unya servant. Kita sudguwa raman ta, mga buangon magkaitas tanan, mo serve og kadiyot,
Karon bitang buntag ning mata ko og mga alas 3. Wa man ginigimok ni alas 4 naman lang ang akong mga kuyog nindot man kay katog. Nako, unsaon ka namo ni pag-andam alas 5 ra ba magsugod? Di gid unta ko ganahan nga motuktok, pero pagka alas 4 na 15 na ako na lang gining tuktokon. So ni tuktok ko nila mura pag yung nasuko niya bling unsa man nako pader alas 4 na sige alas 4 na limpyo ta simbahan. Usahay ginana ta ba no anong ni amgad ni dong alagad ko pader so ligid-ligid lang ay naluya man sad naluya ato lang sa sabton naluya man. Mo na kita ba pero na ang simbahan kanunay na mo na sige lang sa tagbalik-balik renewal of faith mo karong buntaga hinauton ta nga daghang na renew nato daghang na refresh pero ang pangutana pila may edad ni Maria karon. Bitaw ay wa sa ko kay bawo. Pero nakoy bana-bana, no? Kining atong tuig karong gigamit, nagsugod ni siya, bana-bana lang niya sa pagkatao sa Ginoo. Agnus Dei, Year of the Lord. So pagkatao sa Ginoo nagsugod sa tagihap og 1. Nya si Maria nanganak sa Ginoo batan-on na tingali sa mga 14 nga sa 17 ang edad. So, karon kay 2020 man, mo na ni ang edad ni Jesus, gikas pagkatao. I-plus na to ang 15, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Sa pagkatao sa atong mahal nga birhen, makita nato ang laraw sa amahan alang sa katubsanan sa kalibutan. Mapaubsanon kita karon nga mudangop sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok magsangyaw sa maayong balita magitugyan kaniya sa anak ni Maria mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kadtong mga walay pagtuo mudangop sa Ginoo nga magpakatao aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og kingpit nga kaayuhan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mga pangalipdan sila mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang nangamatay makaangkon na sa kinabuhing dayon mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong Dios dinhi niining Eukaristiya ang imong banay nagmalipayon uban sa bulahan nga Birhen Maria dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy des gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ang pinita sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg sa pinaya sa iyang ngalan, nag-aalang usab sa kapuslanan o sa tibok ng santos na simbahan. O Ginoo, magtabang unta kanamo ang pagkatao sa imong bugtong anak, aron siya nga sa pagkatao gikan sa Birhen wala makapakubos hinunua nakadugang sa kahingpit sa kasanto sa iyang inahan, diha sa pagpalingkawas kanamo sa among kasalanan, magahimo nga makapahimuot unta kanimo ang among halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaat kaninyo. Maana nga usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa adlaw nga natawhan sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo banhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga mong gihinumduman karon ining misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga makan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, kuyog ni Maria, awito nato ang amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Sa imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-init sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magalawat
kanimo apan ipamulong lang magmamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawan. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, maglipay unta ang imong simbahan nga imong gibusog sa balaan nga mga misteryo diha sa iyang pagsaulog sa adlaw na tawhan sa mahal nga Birhen Maria nga alang sa tibuok kalibutan mao ang kalauman o banagbanag sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata alang sa COVID-19. O Diyos ang mga mahal, isangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog palikod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nga ato lang buhaton mosunod ta na sa mahal nga Birhen Maria nga atong i-commit sa Ginoo ang atong purity ug ang atong humble service para sa tanan. So akong pasalamatan dinhi ang tanan nga nag-abag nato karon sa atong selebrasyon, ang atong nanglimpyo sa simbahan, ang atong choir, ang atong mga lectors nga nilid sa rosary, ang atong mga sakristan, o ang ato diring
Deacon na ordinahan na sad si Reverend Leo Lo Archie ug kanatong tanan sa mga donors sa atong pagdecorate aning buwak o sa tanan donors nag-andam sa atong ginagmayng pagkaon diha atong hatagag masipang pakpak silang tanan. Labaw sa tanan, pasalamatan nato ang Ginoo sa paghatag niya nato sa mahal nga Birhen Maria, masipang pakpak sa Ginoo. Tama. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O Maria Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Agaka kami na to sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, o ang among kagawasan. Ug paminawa kini among mga pag-angkon, nagikan gayud sa kasing-kasing namon. Mga pagtuaw, panlimbasog ug pagpangaliw po, luwasa kami sa dayong kasubo. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day to you. Viva Birhen Maria! Viva Virgen Maria! Viva Maria! Viva Maria! Viva Birhen Maria! Viva Virgen Maria! Maayong adlaw niyong tanan.